Okay, magpadayon ta. Adto sa page 5 sa inyong module. Dirita sa balikan ta. Unang adlaw. Tubaga ang mga pangutana sa ubos. Unsa ang imong ngalan? So, ako si isulat din ni imong ngalan din na ha. Tudlo diha sa imong kauban des balik sa balay. Tudlo sa pagsulat sa pangalan, pag-guide kung kanang labi nung di pa kabalo mo sulat og ngalan. So padayon taon niya, humana na unya. Usa ka ba ka lalaki o babayi? So dili ang answer, usa ako ka, isulat ang babayi kung babayi ka, lalaki kung lalaki ka. Pila ang imong edad? Ako, tangan nimo dag imong edad, 5 ba 6 na katuig. Ako 5 na katuig. Okay, so diya mo na ang page 5. Padayon ta unya na sulat na para mamumukol na itong video. Next, at ito sa page 6. Kani page 6. Unang adlaw gihapon. Kanus ka gipanganak? Gipanganak ako ni adtong, so isulat mo dai mong birthday. For example, March 5, 2014 diya isulat. Pag-guide diha ni mama ni papa kinsay pwede mo guide sa imo. Gusto ko og, pwede nimo i-drawing, isulat unsay gusto nimo diri nga box. Kung ikaw adunay gusto isulti o ipadayag unsa ang saktong buhaton, kolore kini. So pumili ka diri unsay dapat buhaton nimo kanang ganahan ka. Kung magpadayag ka, pwede ba ko mugawas yung naka-smile kaning isa ganahan ba ka ani pagawsa ko mura siya nasuko. So asay ganahan nimo ana, asay tama nga buhaton nimo dayon koloran niya ha. Okay, padayon ta. Next, unang adlaw lang sa karon. Adto ta sa page 7. Asa sa mga hulagway ang nagpakita og sakto nga ginahimo sulod sa eskwelahan, kolore kini. So koloran nimo kung tama ba ning nagsayo siya sulod sa eskwelahan, nanghila, nag-away, o namati kay teacher sa leksyon. So mamili ka ng upat. So asay ang pinakamaayo nga buhaton sa school, so imo ka na koloran. Isip mga bata, aduna kitay mga nagkadaiyang panginahanglan. Kini nga mga panginahanglan atong ipadayag sa sakto nga pamaagi. Atong punaan ang mga hulagway sa ubos. Asa niini ang nagpakita sa saktong pagpadayag sa atong mga panginahanglan. Ito sa next page. Sa page 8. Kani. Kani. Di sa babaw. Nay, pwede ba ko mugawas o magdula pagkahuman magtuon? Kani isa po. Excuse me, ma'am. Pwede ko mangihi? Dili sa ubos. Gusto ko kaon o candy. Tama ba? Manghilak siya. Na siya pangayoon. I-review lang na ninyo ha. Sa inyo ha. Magpapat pa rin madas balay. Next, ato talasa ni page 9 sa unang adlaw. Asa ang nagpakita og saktong pagpadayag sa panginahanglan? Butangi og check ang kahon og kolore ang hulagway. So diri butangi mo ang check sa kahon. Ako ni nag-ilog, check baka na. Pwede ko mangihi, ma'am? Okay. Palihog tabangi ko. Higutom ko. Okay. Maulang kadto ang mga activities sa unang adlaw. Ugma na pod puhon ang ikaduhang adlaw. So good luck children. Once again, good afternoon.